O kanite, bago na ko ning pinalit. Kinsa nga uyab te? Si AJ go? 26 na, wala siya po'y kwarta. Paningkamot o gimok para sa imong gusto. Kung dili ka support, bulagan na yun. Kahit pagka-lovely ni Himing. Ma! Si Tita Paps, oh! Oy, day, alay diri hapit. Oy te, unsa may ato? Ay, sa diri ba hapit ba? Dugay na bitaw nagkita. Magchika-chika sa kita, oy. O sige te, kumusta naman mo diri ah? Ay, okay naman po mi diri aday. Uy, inot lagi kag cellphone day. O kanite, bago na ko ning pinalit. Usa may model ana? Ay, bibo raman iti oy, baratuhon. Nyata gyud na si mong uyab no. Kinsa nga uyab te? Si AJ go? Katong lalaki nga walay kwarta, bulag na mi ato oy. Ha? Ano man? Usa may nahitabo? Ay, inani ang nahitabo te. Nangayo ko siyag 5 mil para pang nails nako. Wala ko niya gihatagan kay wala siya kwarta. Mahal na di kag lahi di ay, di lang nang pang nails. Susti, mauro jud akong gusto te pang nails 5,000 raman. 5,000 pang nails sa nimo? Oh, nga naman diya. Pila edad niya day? 26. Bata pa man day, basi niningkamot ba na para mo sinso? Naning kamot, 26 na wala siya po'y kwarta. Mao gani, basi di ay. Ay matud pa sa kung nabasahan te, pag mag-edad na kag 25 pataas, dapat na kay kwarta. Unya siya kay wala man. Usa day mo gusto? Gusto na ko te sa kanang lalaki nga naibalay, naisakyan na yuta. Di ba sayon? Dati! Ang salay topic! Kabalo ka sayon, nangay ko kwarta sa ko kuyab. Pang nails. Wala ko niya gihatagan kay wala daw siya kwarta. 5 mil ra. Maoto, imong kauman natong niaging si Mana. Katong pution, medyo kulot ang buhok, tagalupon. O kato sayon, kato siya. Pila ka ni Iday Rato, te? 26 na taon sayon, wala po'y kwarta. 26. Zayon, di ba sa 26 nga edad, dapat na anay sakyanan og balay? Te, pila na may edad nimo? 23 Zayon. 23! O Zayon? Kaya gusto nimo na siya ay balay og sakyanan. Oo. Pero ikaw, ang butang nga na sa imo, lipstick ra jud og 20 ka followers sa Facebook. Sa edad nga 23 nimo. Te, kadlok po taon oy. Gusto nimo na imo atag sa imo og 5,000 para lang sa pang nails. May tagipalit nimo og nails ka lansa para ilansar sa imo kaugalingon. Zayon! Kung dili ka mula kang ug mangitag trabaho, magsige ra kag scrolla na imong cellphone, dili pa na makaon. Kung magkalisod na, ibatol ra biya ninyo sa ubang tao. Ang tao nga pareha sa imuha, isa sa nagbalisod sa atong nasaw. Mao na ngayon pagsalig sa ubang tao. Paningkamot o gimok para sa imong gusto. Ayaw isalig sa ubang tao ang imong kaugmaon.